Gisalikway ni Cebu Governor Pam Baricuatro ang mga pasangil nga siyang nagpaluyo sa suspensyon ni Mayor Rajiv sa Minglanilla dungan sa pagbutyag nga aduna na usab siya nadawat nga seryosong nga Hulga sa iyang Kinabuhi. Matod sa gobernadora nga ang mao nga mga pasangil sa mga social media sa lamang ka Demolition job gikan sa iyang mga kaatbang sa politika aron gubon ang iyang relasyon sa mga mayor o gubong kagul ang kalikon sa probinsya. Apan iyang ihatagan og katinawan ng mga pagduda pinaagi sa pag-ingon nga wala siya motibo nga dauto ng usa sa iyang labing maayong nga mayor tungod kay ang kagubot sa pagdumala makabalda lamang sa serbisyo alang sa mga Cebuanon. Subay niini gihangyo ni Baricuatro ang publiko nga ang mga lokal nga opisyalis nga dili magpadala sa mga tabi-tabi o nga malignat o Westpars nga may igo nga basihanan og ni pahinomdom nga ang kalumpusan sa matag mayor mao sa mga kalampusan sa tibuok Sugbo. Hinungdan nga kinahanglan nga panaghius sa og kooperasyon imbes nga maminaw sa mga intriga. Sa pikas bahin, seryoso sa nga gibutyag sa gobernadora ang nadawat nga intelligence report kabahin sa usa ka killer gikan sa Mindanao nga gikabutyag matod pa og milyon ka pesos aron siya mapatay. Din siya nagtuo nga kun dili siya maguba sa iyang kaaway pinaagi sa mga bakak nga storya, ang pagtuldok sa iyang kinabuhi ang sunod nga target ni ini. Tungod ni ini nangayo siya og pag-ampo og padayong suporta gikan sa katawhan samtang nakigtambayayon siya sa mga otoridad alang sa iyang seguridad sa pagkapot sa hustisya. Nagpagawa akong intelligence support, i-brief ko nila na ako na'y taga Mindanao, anak ko isulti sa Davita. Ang muna, na-viral ko ng 2.5 million from my head. Mulagi nga, kung tanawan niya nga, if they can destroy me, if they will kill me, it's the only way to eliminate me. Muna nga, ang ingon nila nga, ingon sa report nga, dito ko ko sa buwa o hindi ko sa Cebu. Most likely in other places. So, muna nga, magbinantayon lang o nangihinag